Gikakurat sa mga Davaoenyo nga ang mga COVID control checkpoint o choke point gipang butangan og mga lungon. Anyang detalye. Mga hulagway kini nga kuha sa netizen sa nagkadayang choke point sa Davao City nga gikakurat nila kung anong dunay mga lungon sa lugar. Duna pa'y nakabutang nga karatula nga stay at home or stay inside. Daghang Davaoenyo ang nagyaw-yaw kung anong gibutang kini nga daw nagdala og kalisang ingon man kalangan sa dagan sa trapiko. Ako na pamaagi nga para sige nga ako nimo ang paglaag sa tao. Paano mga bata nga wala kasabot ang lungon? Kaya isa pa dili man dili ang sabol nga kanang lungon mo itong hadlok ng tao. Dunay uban ang nakauyon pero wala sila nahadlok kay pagtuon nila nga gibutang kini isip pahimangno nga magpuyo sa balay kung wala importanteng lakaw. Atong kuan, atong Domingo sa buntag. Isip ko dili. Pero karong buntag nangawala na ang mga lungon sa checkpoint. Wala man direktang giangkon sa otoridad nga sila ang nagbutang. Pero usa lang kuno ang klaro, daghan gyapon ang malapason nga padayong nagasupak sama sa curfew. Nikabat na og 2,621 nga mga masinupakon sa curfew ang atong nadakpan, mga nasikop og kani sila mo atubang og complain sa ato ang piskalya. Namatikdan nga sa niaging Sabado ug Domingo ni Saka ang ihap sa mga malapason ani. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.